Sinsilyo. So nag-uul ang mama. Abi niya mamatay na iyang anak. Sumiyadto sa doktor. Ingon siya, Dok, kani akong anak ba nakatulon og piso? Unsaon man ni? Siya mao ba? Siya nga, ingon ang mama, Dok, unsaon man ni? Operahan ni siya. Yung doktor, dili lang to operahan. Ingon ang mama, nga naman. Manang, himuol na taning alkansya imong anak. Okay, at least may katawa ang uban. Hebrews 11:6 usara ka bersikulo atong pagabasahon nining kabuntagon. Kung inyong Bible English and Cebuano, let us read together. Amen. Ready, read. Ug kun walay pagtuo, dili gayod mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. So atong tun-an nining kabuntagon karon mahitungod sa pagtuo. Faith, magampo sa ta. Amahan nga langit nun, salamat kay Ginoo sa imong kaayo, salamat kay Lord sa another life nga hangtod karon nga kami makadaig, makabless pa sa imong ngalan tungod kay maayo kay ka sa among kinabuhi. Ginoo, ikaw magabless imong pulong karon, bala ang espiritu ikaw magiya magpasabot ka namo. Wala mi mahimo kung wala ka busa kini among gipangay gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Makalingkod kamo. Sige na takadungog aning pulong nga pagtuo. Pero kaning pulong nga pagtuo, importante ni sa mga tao nga nagtuog Dios. Sa atong gibasa in Hebrews 11:6, ug kun walay pagtuo, dili gayod mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kanang kaniya mo ang Dios, unsa man day makapahimuot sa Dios una, kaning gitawag pagtuo nga walay laing makaluwas si Kristo lamang. Ang pagtuo sa mga dili luwas, dili gina makapahimuot sa Dios nganuman. Tungod kay di man sila mutuo nga ang makaluwas si Kristo lamang. Amen? So in the first place, ang makapalipay sa Dios kanang mutuo ka nga si Kristo lamang ang bugtong paagi nga makaadto sa langit. Amen? So the moment nga ato nang gituhuan, nalipay ang Diyos na human kita maluwas, samtang nagkinabuhi ta isip Kristohanon, nga gitawag nagtuo ta sa mga saad sa Diyos, nga tinuod ni. So makapalipay na sa Diyos. Amen? Tanawa, balik ta sa mong verse, kay bisan kinsa nga magaduol sa Diyos. Anang pulong nga si bisan kinsa nga magaduol sa Diyos, it means that is worship, sa pagsimba. Amen? Kung muduol ka diha sa pagsimba, ingon ang pulong sa must believe that He is. Mutuo ka nga naay Diyos. Amen? Kaya ang Diyos din na ito makita. Pero ingon siya, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaana. Must believe that He is. Ang mga tao nga nagsimba, nga nagtuo nga naay Diyos, ya bisan dili makita. That is faith. Wa man di man nato ma-figure out unsa ginaong sa Dios karon. Amen? So the moment we worship God, the moment we approach God, kinalan mutuo ta nga naa siya. It means you are seriously nangita gyud sa Dios. Unsay resulta? Ug nga siya magabalos ra. And He is the rewarder of them that what? Diligently makugihon tinud anay ug makita nimo unsay gipangita nimo diha sa Dios. Makita nimo tinud anay nga ang Dios tinuod gyud sa imong kinabuhi, amen? Dili kay asimba ta basin na ay Ginoo dinha. No, kinalan mutuo ka nga naa gyud Dios. That is faith, amen? So, muna itong pagatun-an karon, unsa ka importante ang pagtuo sa atong kinabuhi. So, unsa may buot pasabot sa pagtuo. Sa English, faith. From the Webster New World Dictionary, it means confidence, belief, to be convinced of, reliance or complete trust. Kung imong tanawon, ang pagtuo, pagsalig sa usa kabutang o sa katao, pagsalig that there is a supernatural na ay imong gisaligan nga makagagahom o imong gilauman. That is faith. Which is sa Greek word na sa gitawag pistes, which is another with this strong biblical dictionary defined as persuasion, giving credence to someone. Credence means with his trust,
moral conviction of religious truth. But pasabot, faith, imong gisaligan, imong gituhuan nga mao ni sakto. Amen ba? Nakuha na to? So, faith, it is a strong belief in a natural, supernatural power or powers that control human destiny. So, ang faith, it is atong gituhuan, atong gisaligan, nga mauni sakto ug mituota nga naay makagagahom nga being. That is faith. So, another word for faith, it is belief. Kanang belief, it is common sa mga tao. Unsa man ang belief, it is any cognitive content held as true. Mao ni gituhuan sa mga tao. Kita sa una, sa wapta kabalo sa Bible, naa na po tayo gituhuan. Una gitawag belief. Every person, matag tao, naa siya gituhuan. Nagtuo silang kapre, nagtuo silang multo. Belief na siya, pero kana nga belief, mahimo lang tinuod kung nakabase sa pulong sa Diyos. Nakuha na do? Amen? So, ang pagtuo, nagaabot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Kung ang atong pagtuo karon wala nakabase sa pulong sa Diyos, that is not faith. It is a theory. It is a gitawag tradition because ato lang nang nadunggan pero dili na tinuod kay wala sa Bible. Nakuha na to? So atong makita in Romans 10:17, busa ang pagtuo, notice the word, magaabot gikan sa madungog. Nganong ang pagtuo, muabot man kung maminaw ta sa pulong sa Diyos. Kay kung wala tay madunggan nga pulong sa Diyos, unsa may itong tuhuan? Mga binutbut nga istorya, mga salida, mga opinyon sa tao, mo ni atong gihimo hinoong prinsipyo. Muna, gikinahanglan na to ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos the moment we hear the Word of God ug atong gituhuan. That is faith. Amen? Kay kung wala tay madunggan, mabasahan, kung sa may atong tuhuan, mo na sa una, mutuota anang gitawag, sulti-sulti lang. Nga kundili ka mudagkot sa sementeryo, kalgon ka. That is not true. Sulti-sulti lang, dili na tinuod nga pagtuo. Because kana siya, sulti lamang sa tao. Sa unsa nga paagi mo abot ang pagtuo, o busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, o sa pagpaminaw, pinaagi sa pulong sa Diyos. So the moment nga maminaw ka sa pulong sa Diyos, unya imong tuhuan nga gikan sa Bible, that is faith. Dili sulti o istorya lang sa tao. Bisag kinsa pa na nga tao o influential nga tao o inila nga tao, basta ang iyang gisulti dili gikan sa pulong sa Diyos, ayaw tuo. Amen? Because that is not faith. Faith means mutuo ka nga na Diyos through the Bible. Amen ba? Kung ang imong pagtuo karon wala nakabase sa Bible, that is not faith because dili Diyos imong gituan, tao. So nagsimba ka sa tao. Naig leader karon sa religion nga nag-ingon siya, what we have to create is a civil union law. That way, gay couples are legally covered. Kani nga tao, miuyo na siya nga pwede kaslon puros lalaki. Bisan kabalo ang mga tao nga sayop na, but ang mga tao kay ganahan na sila ana nga pundok, they don't want, dili siya gusto mangita sa kamaturan. Kay balo ang mga tao nga namimbro ana iyang religion, kabalo siyang sayop na iyang gitudlo. Pero nganong nagpabilin man sila because dili sila nangita sa kamaturan. Ang ilang gipangita unsay ganahan nila yun ang Bible, they don't diligently seek God. Pero kung nangita ka sa kamaturan, mubiya ka na ang klase nga pagtulunan. Imagine, puros lalaki kaslon.
leader na ha, unsay gitulo, naa ba sa Bible yung gitulo? Wala. Pero nganong daghan mang magpabilin anang relihiyon kay kanang mga tawhana, dili sila gustong masayod sa kamatuoran. Ganahan sila sa ilang kagalingon kung unsay gusto nila, buhato nila. Ngano man, nakahibalo sila nga na Dios pero dili sila mosunod sa gitudlo. May tungod unsa ang Ginoo. Sa klaro sa Bible in 1 Corinthians 6:9, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? So kay baluta nga kaning mga buhat na dili makasud sa langit. Amen ba? Klaro na to. Ayaw kamo pagpalimbong. Kinala natin kay balo sa pulong sa Dios. Walay mga makihilawason o mga tigsimbaog Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga sinakasulti na. Sa English na sa effeminate, bayot sa klaro nga pagkabisaya. Pero nga nung naa may leader nga mosulti, pwede kaslon ang puros lalaki, puros babae. Nga against naman na sa gitudlo sa Diyos. Pero tanawang mga tao, they are loyal to that religion. Even ang gitudlo, demonyo na nga pagtulunan. Nga naman, ganong daghan magpabili nina, kay di sila gustong makaila sa tinuod nga Diyos, kay di sila gusto mapagbadlong o mabadlungan sa ilang binuhatan. Nindot man na nga religion kay way bawal. Daghang taong ganahan niya na. Amen? In Jeremiah chapter 10 in verse 3. Kaya mga batasan sa mga katawhan, kakawangan man, kayang usan nagaputol og kahoy sa lasang. Ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may atsa. In verse 4, ilang gidayan-dayanan kini sa salapi ug bulawan. Ilang gilid-on kini sa mga lansang ug pakang aron dili kini malihok. Subot pasabot na ay tao, nagputol siya kahoy sa lasang, iyang gipurmang tao. Nga miingon siya, oy Ginoo ni. Gilansangan, gihiktan aron dili mahulog o matumba. In verse 4, sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga nililok, ug dili mosulti. Ngunit gingon si 1 Corinthians na pagsimbag Diyos-Diyos. Kahit balutang, dili na sa Diyos. Tanawa. Ug dili mosulti, sila kinahanglan nga pagapasanon, kay dili man makalakaw. Na ako'y bright siya, graduate siya sa gitawag UP. Pag-take niya bar exam, wa sa kapasar sa UP, dito siya nakatake sa Amerika, dito siya nakapasar og bar exam, bright siya. Pero bisan unsa ka bright, giblind siya sa yawa. Kung imong tanawon, nagsimba siya, gisimba niya, dili tinuod. Kay kinahanglan papasanon. Kinahanglan palansangan aron dili mahulog. Nakuha na to? So kung imong tanawon, ingon din na ayaw kahadlok kanila. Kay sila dili makabuhat og daotan. Ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Kanang mga Diyos-Diyos, dili intaw na makagaba. Ayaw mo to nga ingon, bukon gina ninyo, gabaan yun mo. Ingon ang Bible, ayaw kahadlok. Na ay tinuod nga Diyos, di magina kalihok. Di magina kalakaw niya, mahadlok nung taanang butangay, amen? Pero tanawa, in verse 8, kay gikan kaninyo ang pulong sa Ginoo mikaylap, dili lamang sa Macedonia o sa Kayara, kundili inyong pagtuo sa Diyos na dungog, sa tanang dapit tungod ni Ana. Wala na kinahanglan nga magsulti pa kamigbisan unsa. Kay sila nagani hinuon mao ang naghinugilon sa among pag-anha diha kaninyo ug giunsa ninyo, notice the word, pagdangop sa Dios gikan sa mga Diyos-Diyos. How ye turn to God from idols. Kinsa itong gisimba sa una? Idols. Diyos-Diyos, ribulto.
dili makalakaw, kinahanglan pa dayungan, kinahanglan pa ilisan, kay gitawag siya Diyos, dili tinuod nga Diyos. Pero yun ang Bible, how, yun na, pagdangop sa Diyos, gikan sa mga Diyos, aron sa pag-alagad, notice the word, sa buhi o tinuod nga Diyos. Kani atong gisimba nga Diyos, buhi na ni. Kay bisan asa ta, naa siya kauban nato. Katong Diyos nga atong gisimba sa una, dili tubuhi, patay. Mugay nang gi-specify yun, aron sa pag-alagad, sa buhi. Gibutangan yung buhi. Nga naman, kaya nga itong gisimba sa una, patay. Nagawa ba na to? Buhi na ng Diyos na atong gisimba karon. Kung imong tanawon, in verse 3, ito siyang tiwasyon eh. In John 14:2, sa balay sa kong amahan, adunay daghang mansyon, kung dili pa moingon ba unta ako kaninyo, nga moadto ako aron pag-andam og luna alang kaninyo. In verse 3, ug sa mayhadto nako makaandam na kog luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamungan hiuban kanako, aron ngani diin gani ako atua usab kamo. So ingon si Jesus Christ, muadto ko sa amahan didto sa gidandam nga mansion sa langit. Kung asa ko, gingnan niya mga disipulo, to asab mo. Nangutana si Tomas, Lord, unsaan na mo pag-adto anang imong adtuan? Unsaan na mo pag-adto anang mansion? Muna itubag ni Kristo in verse 5. Pangutana si Tomas in verse 5. Si Tomas mingon kan, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw paingon. Siyempre, umas ka katong langit. Umas ka katong ang gitawag mansion. Busa unsaon namo sa pagkatultul sa dalan. In verse 6, tubag ni Kristo. Si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan sa langit. Asa man ang amahan? In heaven. Walay makaadto sa langit kundili pinaagi ni Kristo. Klaro ba? Pero naay mga leader karon nga nagtudlo og bakak. Tanawa, i-search ang mga religion unsaon malangit. Dili mo'y gitudlo sabay. Kaklaro, anak. All of us, we are civilized. Nanatay kahibalo, dili na ta mga ignorante. Kasabot ta sa simple nga pinulungan. Mingon gig ako, sa English ay singular. Mingon tag singular, usara gyud. Nakaw ba na to? Usaray paagi aron ang tao makaadtog langit. Amen ba? Pero nganong lisod man sa tao karon pagsabot niya na, because na ay yawa, nga gusto ang yawa nga mga tao maimperno. Laro ba? So in verse 6, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Gawas kanako, wala na laing paagi pa. In Titus 1:13, tinuod kining pagmamatuora, busa badlunga sila nga may kaisog gayud. Gusto sa Dios nga kaning mga pagtulunan nga sayop, pagtulunan nga wala sa pulong sa Dios, atong gituhuan nga dili sakto unsa sa Bible, badlunga sila nga may kaisog. Dili kay oy kana inyong Diyos ba? Kuan ba? Tangui lang na. Aka na inyong Diyos, okay ra na. Kaya nang maghubog-hubog mo, okay ra na. Iyon ang Bible, tinuod kining pagpamatuora. Busa, badlunga sila, kinsa man ang sila. Kadtong mga tao nga nagtuo og sayop, og katong nagtudlog sayop, og nagbuhat og sayop, badlunga sila nga may kaisog. Undang na,
Tama na. Tigilan mo na yan. Amen? Nga naman, gusto sa Diyos nga ang atong kinabuhi, human kita maluwas. It is impossible to please God without faith. It means maglakaw ka nga musunod sa Diyos. That is makapalipay sa Diyos. Amen? In verse 2. Iwali, balik sa ta. Tinuod kining pagmataura, busa badlunga sila nga may kaiso gayod. Aron, maayo sila diha sa pagtuo. Amen? That they may be sound in faith. Aron matarong ang ilang pagtuo. Aron masakto atong gituhuan. Ngunang badlungon ta. Musyagit gid ang pastor nga naman kay gusto niyang muundang na taana. Amen? In verse 2 Timothy 4:2. Iwali ang pulong. May kahigayunan ka o wala. Magmadasigon kanini. Himua ang pagpamadlong, ang pagsaway, ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamaipalubon o sa pagpanudlo. Ang pulong sa Dios kay ang trabaho sa usa ka magbalantay sa karnero. Iyang giyahan ang iyang karnero nga dili mapunta sa sayop nga lugar. Iyahang protektaran. Muna ang pastor mo syagit siya, mutudlo siya. Nganuman kay giprotektaran siya, kay manubag siya sa Dios. Amen? So atong makita in verse 3. Kay nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Muabot unya ang panahon. It is a prophecy. But pasabot ang Dios migamit sa tao nga mosulti nga mo ni mahitabo sa unahan. Unsay mahitabo sa unahan? Ingon din na kay nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Hinunua aron sa pagtagbaw silang kaugalingong mga pangibog. Las. Ang tao adto lang sa maminaw kung asa ganahan siya. So diri lang ko kay ganahan ko di kay ko maigo. Sila magapaalirong og mga magtutudlo. Kinsa ilang ganahan mo tudlo? Nga magahapuap kanila sa ilang na nagkatul nga mga dulunggan. Itching ears. Unsa man ang itching ear? Which is dulunggan nga mo reject na sa kamatuoran. Dili na ganahan badlungon. Dili na ganahan sa tinuod nga pagtulunan nga gikan sa Bible. Amen? It is prophecy. Muna, gusto sa Dios nga kita karon ang atong pagtuo kinahanglan mamaligon. In verse 4, ug ang ilang mga dulunggan, ilang ilingiw, gikan sa kamatuoran, asa nila ilingiw ug ipaabong ngadto sa tinumo-tumo nga mga sugilanon. Mas mutuo pa sila sa mga heresy. Atong makita ang Dios na suko nini. In verse 23, ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios, giilisan nilag mga larawan sama sa may kamatayon nga tao, ug mga langgam ug mga mananap nga upat ug tiil ug ang mga binuhat nga nanagkamang. Unsay sa Bible? Giilisa nila ang tinuod nga Dios. Kanang mga tawhana kay balubya gina sila. They know the truth, but dili ilang sila gusto musunod sa kamatuoran. Para sa akong papa, di lang ko musimba sa inyong simbahan dong di na ko kabulang, di na ko kainom, magsige na ko ka nagsimbahan. Para siya ang pagsunod sa Diyos, walay kalipay. Mo na'y pagbuta sa yawa. Amen ba? In verse 25, kay ang tinuod mahitungod sa Diyos, ilang giilisan ug bakak. Ug mauna hinuoy ilang gisimba o gilagaran ang binuhat
ug wala nila simbaha ug alagara ang magbubuhat nga mo ang dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Ang angay tang simbahon katong naghimo nato. Dili tong hinimo sa tao. Ikaw ha, tao ka. Imong gisimba bato. Logic. Kung naa ka sa normal nga panghuna-una, di yung ka mo simbag bato. Ang imong simbahon katong mas labaw nimo. Nagawa ba na to? Bato gud na. Siminto gud na. Binuhat ra. Ang imong simbahon unta katong labaw nimo. Pero giilisan nilag usa ka bakak in verse 1. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapadayag nga sa kahuliang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Unsa man ning gikan sa pagtuo? Di nila sila mutuo sa tinuod nga pagtulunan. Unsay gingon? Adunay managpamiya gikan sa pagtungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluuhan sa mga yawa. Mas tuhuan nila ang pagtudlo nga gikan sa yawa. Unsa man ning pagtulunan gikan sa yawa? Ginadili ang pagminyo. Naay grupo karon nga relihiyon nga ginadili ang pagminyo. Giingon sa Bible, mga hipokrito gidili tud pagminyo pero dagag anak. May pagpaminyon. Nay usa ka dalaga nay namisita niya. Ingon niyang mama, "Day, ayaw sa paguyab-uyab kay delikado king panahon ron." Ingon ang maong dalaga yang anak, "Ma, ayaw kadlok, ayaw kabalaka kay Diyos no ni akong uyab. Ayaw kabalaka." Ingon ang mama, "Uy, day, hinumduma, imong papa pari biya." Tanawa, na ay mga tao karon nga nagsulti pero taman na sa sulti pero sa tinuod dili tinuod. Ngano man kaya ilang pagtulunan wala sa pulong sa Dios. Nakuha ba nato? In verse 15, aron dili kita mailad. Pagtuon aron pagpakita sa imong kagalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Ang challenge ani pagtuon. Tagaig panahon imuhang Bible. Tungod kay daghan na kayong kompetensya karon Facebook, gadget, nga naning Mobile Legend, ang pulong sa Dios napadapli na karon. So wala tay ma-expect sa unahan kung magpabili ni siyang inani nga ang next generation mahimong Dios nun. Kung unsay kanunay gibutang sa imong nahuna, mo na mo gawas sa imong baba ug sa imong kasing-kasing. In verse 31. Unya si Jesus mingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, "Kun pabilin kamo sa akong pulongnan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinunan." Kaning pabilin it means padayon kitang nagsunod. Padayon tang nagkat-on. Ug kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magahatag kanyog kagawasan. Kung kanunay lang tang maminaw, magbasa, mamalandong sa pulong sa Dios, mubuhat ta sa atong gituhuan. Nagtuo gud dainan. Tanawa, naay mga tao tungod silang pagtuo, naa sila gihimo. Mo nang gitawag mga hero sa pagtuo. Anong gitawag sila hero? Tungod kay nakahibalo sila sa Dios. Ug nagsugo ang Dios nila, ilang gisunod bisan kuyaw ang ilang kinabuhi. That is act of faith. Tungod kay nagtuo sila Dios, ilang gisunod ang Dios. Amen. In Hebrews chapter 11, which is gitawag na sa chapter of faith. Tungod silang pagtuo, sila misunod ug mibuhat sa gisugo sa Dios. Una, si Abel naghalad sa Dios. Si Enoch naglakaw kauban sa Dios. Si Noah misunod sa Dios bisan kabalo siya nga walay ulan pero wala siya daghang pangutana sa Dios sa paghimo sa arka. Si Abraham, iyang gibiyaan ang iyang lugar, miadto sa lugar nga wa siya kahibalo. Si Sarah,
Bisan mikatawa siya, misalig siya sa saad sa Dios nga si Abraham mahimo siyang amahan sa mga nasod. Si Joseph, bisan padung na siya mamatay, mingon siya nagtuo nga kuhaon sila sa Ginoo gikan sa Egypt, ibalik sila ngadto sa lugar nga gisaad sa Dios. Si Jochebed ug iyang bana, which is ang papa ni Moses, Levites, way ngalan, Levites lang, ang iyang asawa si Jochebed. Ilang gitaguan si Moses, bisan kabalo silang pwede sila patyon. That is act of faith. Nakuha na do? Si Moses, bisan kay balo siya nga gi-adapt siya, pwede siya mahimong sunod nga pero iyang gibiyaan. Aron lang pag-lead sa katawhan sa Diyos. Si Rahab, iyahang gitaguan ang mga espiya dito sa Jericho. Nga pwede siya patyon kung mahibawan siya. That is act of faith. Amen ba? Si Gideon, si Barak, si Samson, si Jepta, naitalag saong kusog nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Si David, iyang gipatay ang higanti nga si Goliath. Si Samuel, nangulo sa katawhan sa Dios. Kung imong tanawon, nganong gitawag silang heroes of faith, tungod sa ilang pagtuo, naa sila gihimo. Nining kabuntagon karon, kung nagtuo yung kag Diyos, naa yung kay himuon sa Diyos nga imong gituhuan. Dili pwede nga may tinod akong Diyos, pero di kay kakahatag og tithes. How come nga nagtuo kag Diyos, nga di ka musunod sa Diyos nga imong gituhuan? Amen ba? Di kita mga lagad sa Diyos. Amen? Kaning mga tawhana, ilang gibuhis ang ilang kinabin. Verse 1. Karon ang pagtuo, mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot. Now faith is the substance. Another synonyms for substance, which is assurance. Ang atong assurance sa mga butang nga atong gituhuan, ginapaabot, that is faith. Wa ba yata kitag langit? Pero nang excited man tapadog langit because of faith. Wa ba yata kay balon say mahitabo na to sa unahan. Wa ba yata kay balo kalo sa ata mamatay. Pero nga nung excited man ta because of faith. Now faith is the assurance of the things hope for. Katong mga butang nga atong gilauman nga mahitabo sa atong kinabuhi. That is faith. Nakuha na to? Tanawa. Ug ang panghimatuod sa pagganaa sa mga butang nga di na to makita. Ang atong pagtuo, di na kanunay ligon. Naay panahon nga maluya kita. Even mga pastors, bisan kinsa na kanato din posible karon ang imong pagtuo, wow, grabe ka, di ka dali maluya, dili ka dali mangluod, dili ka dali mapandol, pero naagi panahon nga gamay lang istorya, mubarog dang imong tingkoy. Kay dili tanang panahon nga itong pagtuo 100%. That is reality. Aduna ba kanato diri human kita maluwas nga wa ta miagi og pagkaluya nga atong pagtuo miubos. Tanawa, atong tanaon sa Bible nga kaning mga tawhan na they are heroes of faith. Pero miabot sa ilahang panahon nga hapit sila na lubat o ilang pagtuo gamay na lang yun. Arita ni John the Baptist in verse 29. Ug sa pakasunod nga adlaw, iyang nakita sa Jesus nga nagpaingon kaniya. Ug siya miingon, tanawa, mao ka na ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Si John the Baptist sa diha nga ang iyang pagtuo 100% pa. Grabe pa kaligon. Iyon siya, behold, naglakaw si Kristo. Iyon siya, behold, the Lamb of God which taketh the sin of the world. Pero miabot ang panahon sa diha nga napriso siya. Unsay iyang gibati sa diha nga napriso siya? Tanawa in verse 2. Ug sa pagdungog ni Juan didto sa bilangguan, mahitungod sa nabuhat ni Kristo, iyang gipaadtuan siya mga tinun-an niya aron sa pagpangutana. Nga nag-ingon kaniya, ikaw ba kadtong muanhi o magapaabot pa kamiglain?
Nagduot na si Juan. Nga katong iyang ideklara, behold, the Lamb of God. Mauba ka to, no? Kay iyang kahimtang karon na priso man siya. Naa siya sa kahimtang nga grabe nga kagulanan. Dili kalikayan. Bisag unsa kalig-on ng imong pagtuo, muabot yung panahon maluya na. Pero salig lang gihapon sa Diyos. That is faith. Amen? Another, si Jonah. Propeta Jonah. Busa karon, human pagwali niya naluwas. The whole city of Nineveh. Dapat unta siyang malipay. Pero tanawa, busa karon o Jehovah. Ako nangaliyupo kanimo. Nga kuhaon mo gikan kanako ang akong kinabuhi. Sa atong pinulungan karon, Lord, patya na lang ko. Miabot ba na sa punto niyo, Lord? May tagmamatay na lang ko eh. Miabot na ba na sa punto niyo? Kinsa may nag-ingon ay, propeta, gigamit sa Diyos. Kung imong tanong dili, basta-basta ang pagtuo aning tawhana. Pero miabot sa punto siyang kinabuhi nga mingon siya, Ginoo, patya na lang ko. Miabot na ba na sa atong kinabuhi nga, Lord? May pagmamatay na lang ko. Bisag mo abot na sa atong kinabuhi, ayaw lang undang og salig sa Dios. Kay ang Dios nga nagsaad dili bakakon. Dili gid sa mamakak sa iyang pulong. Amen? Si Jonah nagpadayon bisag naa sa kahimtang nga grabe nga discouragement, pero wala lang gid siya miundang sa pagsalig sa Dios. Kailata ni Job in verse 25. Kay ang mabutang nga akong gikahadlukan, midangat ka nako, ug ang akong gikalisangang miabot ka nako. Si Job nagtinarong siya sa iyang kinabuhi. Wala gid siya nagbisyo. Wala gid siya nambabadji. Tanan gihimo niya unsay makapalipay sa Dios. Pringon siya na ako'y mga butang nga akong gikahadlukan. Ug karon murag mo abot na. Ang gikahadlukan niya basig mamatay iyang mga anak. Ang gikahadlukan niya basin mapobre siya. Ang gikahadlukan basin magkasakit siya. Ang gikahadlukan niya basin biyaan siya siyang asawa. Ug kaning tanan nga iyang gikahadlukan miabot yun. Pero ingon si Job, I will bless the name of the Lord. Unsa may mga butang nga atong gikahadlukan. Atong anak, atong panginabuhi, pero ingon ang pulong sa Dios, salig lang sa Dios. Kaya ang Dios dili siya mamakak kung unsay ang gisaad iya ng pagatumanon. Ang pagtuo motubo kung atong gamiton. Ingon ang mga apostoles, ug ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Unsay bot pasabot anang pag-ingon sa mga apostoles, increase our faith. Bot pasabot, Lord, tabangi mi nga makasunod sa imong gisulti. Bot pasabot na increase my faith, it means musunod ka sa gisulti sa Ginoo. Naay mga panahon nga lisod pagsunod sa Dios. Lisod pagbasa Bible, lisod pagampo, lisod paghatag, lisod pagsimba. Ingna, Lord, increase my faith. Patubuha ang akong pagtuit means tabangi ko nga musunod kanimo. Amen? So ang pagtuo mo abot pinaagi sa pagpaminaw kung unsay gisulti sa pulong sa Dios. Kung ang usa ka tawo kanunay niyang gisudlan ang iyang una-huna sa pulong sa Dios, ang iyang pagtuo magtubo sulod sa iyang kasing-kasing. Tanawa ng tao nga namalandong kanunay sa pulong sa Dios, ang iyang pagtuo grabe kaligon. Ayaw pag-ingon nga gamay ra ang akong pagtuo. May mga tao, pastor, gamay ra man kog pagtuo. Matag usa na ay pagtuo, sumala sa sukod nga gihatag sa Dios kanato. Dili gitaptanan parihag level sa pagtuo. Nakuha na to? Na ipagtuo 50%, 80% sama sa asawa ni Job. Di na to ma-blame ang asawa ni Job miabot sa singinaato nga kahimtang. Kana maging mamatyan kag usa ka anak, depressed na magay kay ka. How much more polo ka anak?
Napobre pagid sila. Nagsakit pagid si Job. Si Job, naningkamot siya nga mahimo sang spiritual, pero yung asawa dili kadawat ni ana. So di na to ma-blame ang asawa ni Job nga nung miingon siya, curse God. Because naa siya sa kahimtang nga depressed. Nakuha na to? Kanang maging tao, mamatyang lagduha ka anak. Kanang mama, ang pinakadali, yun maluya mama, yun. Nakuha ba na to? So atong makita, in Romans 12:3, kay pinaagi sa grasya nga gikahatag kanako, agdahon ko ang matag usa kaninyo sa dili pagunahuna og labaw nga angay siyang hunahunaon mahitungod sa iyang kaugalingon, kundi nga maghunahuna inuon siya uban sa kaligdong, ang matag usa sibo sa gidakon sa pagtuo nga gibahin sa Dios kaniya. Ang Dios naghatag kanato sumala sa measure of faith. Matag adlaw atong gigamit atong pagtuo ngadto sa mga tao. Muadto ka sa doktor, nagtuo ka nga maayo ka sa doktor nga imong gedtuan. Amen ba? Kung mosakay kag eroplano o sakyanan, imong gigamit ang imong pagtuo pinaagi sa nagdrive sa eroplano nga maabot kasi imong padulngan. Tama ko yung nagsakay kag eroplano, pagsakay niya kag eroplano, giagak nga hubog, giagak sa flight stewardess ba? So ingon tong nagsakay sa eroplano si Juan, day, flight stewardess, kanang hubog pa, pakatulugan na, kaluoy po na. Ingon ang flight stewardess, dili pwede sir. So ano di man pwede day? Sa mao ni piloto. Katugpa po no? Kung imong tanawon, natay pagtuo niya na nga mahitabo na siya. So una-una atong mga tao nga imong gisaligan. Di ba nagsalig ka? Nakay pagtuo nila? At padalaan mo kwarta, mabalik yung sinsilyo. Salamat sa mga tao nga gigamit. Si Pastor Ray, uban pa nga naghatag ka nako. Salamat. Kung imong tanawon, nagsalig taan ang mga tawana. Pero ang pangutana, anong lisod man ang pagsalig sa Diyos? Kung musimba ko, sa kay maako, no? Kung muhatag, kung anong lisod man ang pagsalig sa Diyos. Pero anong, sa tao lagi makasalig man ta. Nakuha na to? Ang gipangayo lang sa Ginoo, kumplito nga pagsalig sa iya. Wala sa nangayo o sa kadako imong pagtuo, ang iyang gipangayo, kumplito nga pagsalig. Nga kani akong gituhuan, dili ni butbuton. Kani akong gituhuan, dili ni kani way klaro, tinuod ni nga Diyos. Amen? So, faith and hope, muna'y muhatag ka natog paglaom sa unahan. Kung naalantay faith, ug natay hope, bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi, makapadayon kita sa pagsunod sa Diyos. Walay laing makatabang na to Ginoo lamang. So ang ato lang paglaom, muang pagpadayon sa pagsalig diha sa Diyos. In Mark 10:15, sa pagkatinuod magaingon ko kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawat sa gingharian sa Dios, ingon nga dinawatan sa gabmayng bata dili siya makasud sa gingharian sa Dios. Ang gikinahanglan ng nato pagpaubos. Nga Lord, I am nothing without you. In verse 39, ug sa nagalakaw siya sa unahan sa dyutay, siya mihapa og nagampo nga nagingon, amahan ko kung mahimo, isaylo lang kanako kining kupa, ngani dili sumala sa kong pagbuot kun dili sa imo. Please, muuyon lang ta sa kabubuton sa Diyos. Dili sa gidakon sa pagtuo nga naa nato, kundili giunsa nato ang atong pagtuo kung misunod bagid ta sa Ginoo. Nagatuo ka nga ang Diyos mutubag sa gabmay nga mga pagampo, then hinay-hinay mutubag siya daggo nga mga pagampo. Ang pagtuo lakip ang kahibalo sa pulong sa Ginoo, o gisunod sumala unsay nakatunan sa pulong sa Dios. Dili pwede nga maingon kang nagtuo ka sa Dios, nyawa nimo sunda ang gitudlo sa Dios. Amen ba? In verse 5, ug ang mga apostoles maingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug kanila mitubag ang Ginoo nga nagingon,
Kung kamo may pagtuingon og liso sa mustasa, makaingon kamo nining kahoy nga si kamuro, paibot og patanom ka diha sa lawod og kini musugot kaninyo. Figure of speech, pero kung imong tanawon, bisan kuno ang imong pagtuo, gamay kaayo nga liso. Gamay lang ba? Ang gipangita sa Dios, gamay lang. Wala sa ngita ng dako. Unsao man na, pastor, dako kay kong pagtuo, pero di kabot simbahan. Pastor, dako kay kong pagtuo, pero di ka kahatag sa imong tithes and offering. Nga pastor, dako kay kong pagtuo, pero di ka kabiya sa imong bisyo. Ang gipangita sa Dios, gamay lang. Kung naalang kay gamay nga pagtuo, kanang kahoy, ming kabalin, mubalhin na. Unsay bot pasabot, bisag gamay lang imong pagtuo, pero willing kang musunod sa Dios, dako na nga pagtuo. Amen ba? So atong makita, ang mga disipulo nagkinahanglan sa aning gitawag dako nga pagtuo. Ngano man? Kay in verse 7, kinsa ba kaninyo nga may ulipon? But pasabot ang ulipon, willing lang musunod. Ang gipangita sa Ginoo, willing lang musunod. So kaning pulong kapila man ako pasayloon ang akong isig ka tao in verse 21. Ug miduol si Pedro pingon kaniya, Ginoo, hangtod ba makapila makasala akong igsuon bato kanako ug pasayloon ko siya, makapito ba? 7 times ba? Yun si Jesus, no. 40 times 7. Kita gani kung makasala ang tao katulo, pulaan mga ita. Unsay bot pasabot ani. Ingon ang mga disipulo, Lord, tagaimig pagtuo nga makapasaylo mi. Imagine 40 times 7. Kita gani kung masipyat ang tao katulo, pulaan mga ita. Unsay bot pasabot ani. Kinahanglan magbintin tag kanunay kasing-kasing nga mapasayloon. Dili na gikinahanglan pagdakog pagtuo. Amen? Ang gikinahanglan na nimo, sunda lang ang gitudlo sa pulong sa Ginoo. So ang mga pagsulay, problema, musugot tag sa dili, moabot gina sa atong kinabuhi. Pero nganong itugot na sa Dios, kaya ang concern sa Dios, dili ang mga butang nga naa nato, kundili ang atong kinaiya. Makapahimaya ba sa Dios? Na yung mga tao nga naa nila tanang butang pero ilang kinaiya dili makapahimaya sa Dios. Well, batit tatanag kinaiya. Pero ingon da in verse 15. Ug tungod nining maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang pagpaningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ninyo ang maligdong nga batasan, ug sa maligdong nga batasan ipuno ang kahibalo, ug sa kahibalo ipuno ang pagpugong sa kaugalingon, ug sa pagpugong sa kaugalingon ipuno ang pagkamainan-tuson, ug sa pagkamainan ipuno ang pagkadyusnon, ug ang pagkadyusnon ipuno ang pagbati nga inigsuon, ug sa pagbati nga inigsuon ipuno ang gugma. Kung kining mga butanga inyong mabatunan ug magatubo, kini dili makahimo kanyo nga dili manganak o sa pagkadili mabungahon diha sa inyong kahibalo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kung maingon ta nga nakailatag Dios, dapat makita ni sa atong kinabuhi. Kay dili gid pwede nga dili ta magmabungahon. It is the fruit of the Spirit. Kaning kahibalo nga imong na-eksperyensyahan, mo na'y tinuod nga kahibalo. Mo kay na ang human og college na agi OJT. Unsa man ang OJT? Unsa na? On the job training? Aktuba na? Paagion yung aktual. Kay kani atong pagsigig paminaw sa pulong sa Dios, chori lang ni. Di pa ma-exercise atong pagtuo ni. Pero moabot ang problema, magkasakit ka, na problema sa imong anak, problema sa imong sa magtiayon, problema sa kwarta, nganong itugot sa Dios kay gusto niya atong kinaiya ma-develop. Kay kani atong napamaniwan sa pulong sa Dios, chori pa ni. Na ay aktual. Inigawas ninyo ron, testingan din ta. Naikausa nagwali ko, pasensya, paghuman ng giaway,
Apply dayon. OGT dayon. Amen? So atong andamon atong kasing-kasing iligo na to atong pagtuo kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Manindog ta palihog. Close your eyes and bow your head. Let's pray. Father, salamat kay Ginoo. Pasayloa mi usahay Lord nga among pagtuo. Miubos Ginoo maglisod mig sunod nimo Lord. Sa mga disipulo, increase our faith. Tabhangi mi Ginoo. Kay usahay madaog mi sa among unod. Madaog mi sa among kaugalingon busa Ginoo, tabangi ang matag usa. Samtang nagpadagduko inyong ulo, nagpiyong inyong mata. Kung nining kabuntagon, wa pa ka kasiguro nga imong kalagpadong sa langit. Kung moabot sa imong kamatayon, nakasiguro ba ka nga imong kalagpadong sa langit? Kung ang imong tubak, Pastor, wa pa di ko kahibalo kung mamatay ko akong kalagpadong sa langit. Pwede ba isa rin mo imong kamong tuong kamot mga Pastor? Gusto na ko dawaton si Kristo aron makasiguro kog langit. Ado na ba? Ado na ba? Gusto kang makasiguro nga imong kalagpadong sa langit. Ayop kitang tanan nakadawat na ni Kristo. Mga Kristohanon, kung nasabtan nyo ang mensahe, we need faith. Aron hangtod sa atong kamatayon, makasunod kita sa Ginoo. Ay nigkamatay na to, mahinumduman pa ang atong pagtuo sa mga heroes of faith. Will you come to the altar and talk to God? Lord, increase my faith. Lord, tabangi ko nga makabasa sa Bible. Tabangi ko nga makabiya sa akong bisyo. Tabangi ko nga makasulwining. Lord, increase my faith. Please come to the altar. If you have any problems, talk to God. Ingang Ginoo, Lord, walay mga superhero sa pagtuo. Bisan ng mga dagko nga mga ngalan sa Bible, miabot sa panahon nga naluya sila. Pero salamat Ginoo, nga wala gid sila miundang sa pagsalig niya kanimo. Amahan nga langit nun, salamat Ginoo. Nga ikaw maayos kay sa mong kinabuhi. Nagampo ko Lord, ikaw magabless sa matag usa. Ikaw magahatag kadaugan. Ikaw maghahatag conviction sa matag usa. I-increase among pagtuo Ginoo. Ug king tanan ang gipangay gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.